Ayat, ito eh. Ayat. Sa una kayo. Atay kayo doy. Kato lang yung pagkuhan. Uy, bay! Nagabay siya po mo, bay? Oh, nagaban siya po nga eh. Kapalit ang gamit motor oh. Carbon gini oh. Carbon loading. Ha? Inyo na! Oh, amo ang ano day. Suga naman, bay, uy! Eh, bay, uy. Munta na lang, bay, pero nakaingon niyo, bay ba? Ulis ako, hapon na ba? Aw, abinog, gahay ka kay... Na. Dito, sige, ayaw, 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 ayaw.